sapa-sapa dito. Bayrulan mga kabaro, no? Sikat na TikToker, no? Kanya ako ate, oh. Ginagmay ni mga pula na. Kaya ako sa'yo mga brad. Dili, ako wala ako. Soft drinks lang ko. Soft drinks lang ka. Kaya ako ate, oh. Kuan, duwa ka, usa nga soft drinks. Tropicana lang ko ba? Tropicana. Duwa ka Tropicana. First time na ako mga kabaro, no? Nagkikulab ang sikat na TikToker, no? Si Bayrulan. Napali sa YouTube channel, Roland Roman mga kabaro, no? Musta bay? Atong buhay bay? Ha? Nga po. Binusog lang gapon, bisag nagka sakit-sakit na. Ano naman? Ano yung sakit? Ako yung sakit ron, sa baga ba? Sakit sa baga? Spot. Pero nanay no, yung tambal ko. Sa yawi, nag-tiktok bay. Ako yung tambal gikan sa Kada gabi mo gumagi diri bay. Diri ba? Kada gabi gumagi diri ya kay lamay balay akong bangan sa bato ba? batok. Oh, yan sa Turil God yan, masaka. Mo na balay na mo tong kada gabi good. Agi ko kada gabi. Mo to sa yung area kanina. Kaya ang kawato ni mong butas ba? Na. Nari daw ang butas. Kawato na lang yung butas ba? Mo yung kabaro, no? Ang makita niyo sa TikTok mga kabaro, no? Si Bayrulan. Wala ni mo gidala yung cellphone, dapat gidala ni mo to bay. Kay parang atong tanaw ng nadala ni mo dia? Nalumpat tong isa. Nani load. Na. Itanaw na to. Mountain Dew may naprihan. Sige lang, okay na bay. Sarang. Dili ka man ito? Di nagkaon ako bay yan. Libre biya ang vaccine nito. Asang Chrome ni mo ani bay? Ha? Nakay Chrome wala. Chrome na. Asa man? Sa Google mo sa dito. Ano? Andi lang sa browser. Lang to. Dire ra ko kakananan kay dol raman dito layo kayo. Layo ka dito bay. Ika sa iwa. Asa iwag ka dati nagagawa no? Oo. First time na manikulab ni Idol mga kabalo, no? Si Bay Roland. Ako yung isang sabayan pero nagkaon na mga kabaro mo nga siya lang akong pakaunon mga kabaro, no? May kay ni mo kiyay sa yan TikTok mga kabaro, no? Ano ba yan? Tanaw na to ba yung isigwa ni mo ni Bay? Password niyo Bay? Oh. Oops. Sige ka nagagmati. Wapo tong riya hawa. Oh, tagal dito mo. Bay, ubay na ko followers niyo bay. I-force gina mo hanggan bay. Ang imo ang YouTube ba kay? Nana gani ko. Sayang, Mukhang mo sa guys. YouTube Wala. di sayang ni. Sayang oy. Ay, dagan pa siya. Sayang kay bay, Ay. uli mo ikuan. Tabangan lang ito ni tanaw ni mo ang kuan bay. Ang imo ang ano ra oh. Pareha ni bayo niya. Tanaw na to bay kung sa nay status ni bay. Tanaw na to kung dali lagi sakay mo subscriber bay ba? Ara bayo. Ang imo subscriber 6,664 niya 75 oras pa, 55 oras pa yung bay. Oh. Napakay 55, kulang ko sa 3,945. Oh, ang taga sa imong upload niya adlaw-adlaw. Tanaw na to ni permanent bay, mo ni analytics bay. Dini. Pabot ang libo. Mo full green na siya mo libo. Pag abot ng libo, required na siya, na-required na. Ang imong required ni bay kini lang 4,000 watts hour. 4,000. O kana. Ah. Oh, 55 pa man, napakay 55 oras pa imuhang na kuan karon. Kada adlaw ang upload mo. Adlaw gyud. Oh, kada adlaw. Diri ka magtanawa na ba? Okay, balik ka so boda. Okay, balik ka para kun ikaw lang
Ituyo kinakalikan ni bay. Kaya naman, natin makakulab-kulab ko sa yung mukha ba. Idol ba kayo taga TikTok bay. Ano ba yun? Dali ka ba yun? Na browser. Browser no. Pwede ka dali bay. Ano ni mo? Hindi kinaka. YouTube studio naman siya. YouTube. Nakakay-load yun? Kaya ito na Ay, regular? Oo. Wala ka ba? Ano sa mong load ano eh? Pan man na, go search. Okay ni. Okay ni. Asa yung Play Store ano eh? Ang Play Store ni Manny ba eh? Just talk na. Wala ba? Asa ba yan? Ang Play Store ni mo ha? Kaya download lang taga to para di na ka maglisod o tanaw. Siya. Muna yung mga kabaro, no? Among i-ayos ang iyang account sa YouTube mga kabaro para sayang mo kay iyang followers sa FB sa TikTok mga kabaro, no? Pati naghana niya bili niya i-pour sa YouTube na mas dali man ang kwarta sa YouTube mga kabaro, no? Dara bay. Download lang diri bay. Kanina na ko rin abot, mga alas 11 Gs. Oh, kanya, maulaw mo mo. Di ba tayo nga mo. Ay, nag-respeto ta ba sa trabaho? Ano ta balak ba? Ako nagawaton to yung butas. O ni bay, download ako ni bay kinyo. Parang makita na mo dahil so ang analytics niya. O sige lang, ato lang ning tanaw ni kada kuan ni usa kuan ni mo kuan. Para ka to mo kuan bay, ato imong itong iban. Kung gusto kag na mga thumbnail atong tirahan ni diri ah. Kaon lang bay. Ay lag kaulaw. Pero yung baro, may kini mo kiyay ni tawana ba oh, personal ba butang gignaong ba oh. Ano nga baro, pero meron na mo collab doon eh, Bayrolan. Pero masige pa ni kasigundahan mga kabaro no kay silingan raman may namin sa Toril sa Bato. Kaya siya larangan po diri as lumoy. Mo ni nga burag sige na may collab na ni Bayrolan no. Di sabi mag-collab sa TikTok kaya tagaan naman nagigayon mga kabaro no kung okay na ang tanan mag-chat ni mga kabaro no. Kanta-kanta mi. Connect password right. Nakana umay ba sayang mo kay mo account ba yun? Kaya sa followers mo ba hindi 400,000 di na basta-basta oy. Kung kaya naman kaya na ako ang YouTube. Game, ang naging mo na ako gagaw. Di basta-basta ba eh. Pero ay kabala ka ginahamang ko alalayan taga-tanan eh. Monetize to ko isa ka channel. Katong Andy Pisas bang hoy putol niya karon ning nimo ko nga personal vlog gid nako bang para ani dito na ko ni-upload ni sa Andy Vlog. Ano ni ba yun? Nakita niyo ba yun? Nakakarinig ba yun ba yun? Ano yan? Para ba yun? Ang YouTube studio ini na ano ba yun? Ano YouTube studio ba yun? Ini ano yung dali na kin saka yung subscriber ba? Pakiluoy na gani ka dito kadali sa saka rin siya ba? Ano ba yun ba yun? Ini araw watch time hour ni mo sa na pinag-comment sa mga video ba yun? Tama ba yun? Kung kuhan ba yung tanaw ni mo ba yan? Iyahang December 20, 2020 Lalo kuhan 20 date sabi yan Olympics Dari gede kagawas gede kagaong deh bay ha? Pernah ko na ni bay ini apa ba? Ini ba? Ini ba yun? Kaya nino gusto ka nga kabalo na ba ka ni bay? Nakapulig thumbnail niya bay Kabalo nga ba? Pero pwede kang pili dari bay kaya ang imong gusto nga makita nila ba nga kuwan gusto ba ka ani di ba yun? Pwede makita niya ba yun? Di ba dito sa YouTube studio no, nakatanaw na kaya.
Kaya pag-upload nimo, upload ka. Ani ka din diri, kung tayo diri, upload man ka sa imong YouTube. Ani din ka diri sa imong analytics. Pisit ito ni mo bay. Ya, pisit po ka diri oh. Pisit ka diha pisit ka diri kini isa. Pili ka ning tulubay ka sa imong i-thumbnail. Pili ka ng tulo. Pwede ka na, tanaw nimo gwapo ka. Pwede diri pwede pag diri Pili ka tulo niya. Silik nimo pag silik nimo bay. Dahil no, ang kanya sa diba. Silik ka madaan. Isip mo siya. Save na. Oo. Pero gusto ko ba katong na mga sulat-sulat good nga try iban, diba na iban mga sulat diri sa pakita. Diri ka ba yo? Ani ka diri yo? Daludan ta ka to fix art. Daludan ta ka ba ya? Pag kompleto mo ban bay. Buloy mo upload. Adlaw-adlaw ba kana mga bisag kana kung bisag mga kuan dia ang kaon ka kita kung tan-aw sa bay ano mo. Sikat man sa TikTok. Buloy upload tag-asa tag di mahimo ang imong upload. Tag 30 minutos pataas kay nga naman bago man sugod. Ayo 30 minutos. 30 minutos pataas. Kaya parang ang imong ko ano na, ang imong gitawagan na ba ang atong oras atong gidali. Ang 4,000 watts hour makuha na to. Oh, iba kato nakita to na 55 pa man to. Parang magsikit to siya gato bay. Parang layo ray December. Monetize na nga YouTube. Taga sa permi niya, konti kada adlaw upload. Kung mahimo mo kada adlaw katulo ka mag-upload. Kada adlaw. Oh, kana man na sa mga napulo 5 at least taga sa mga oras. Oh, di manggod kay Kasi ka nang kaon. kanang mag-video ko ba? Anong mag-video ko? Nakuha man ko to. Paigda ako sa cellphone. Oh. Kanang mag-video ko kay siyempre. Ana ha, kay cellphone mo no, ana agid ha, cellphone na. Oh. Kay Moro tayo magipano, gamit mo no. Oo. Hida oh. ato kaya kana basa may. Ang lisudan na ako kanang magbalin-balin bitaw ko sa kwan kay siyempre magtaking ko katong trabaho ko libot-libot may sa. Pwede mo to putuputlon. Pwede putlon. Ay, kung sa may mong gamit lagi, pa-up sa mga kuan. Mga ispoy sumpay. May sa may mo. Sa kwan to sa Unsa? ang tudloan sa kuha akong tagaw na po sa Tay ko ni. Kapkat. Kapkat. Oo. Ispoy sumpay ra to. Bay. Wala ayo. Tagas kayo, tagas kayo. Pwede mo siya putol-putulon. pwede dai Ay, kat-kat ni mo bay. Pero mo ko nagwan sa kaptan Ayan. pero wala man ko yung mga video na gisit ya kaya kung gina-delete man. Ay, pag-upload mo, delete na yun. Oo, delete tayo ako kay maghang man gud Oo. kwan. Ano yun siya ba yun? Dali ka. Dali no. Ako muli kay video no. Try na itong video. Video tagamay. Sa... Putol-putol na bay. Pwede putol-putol lang bay. Pwede. Pwede. Ngayon itong taas tag-uras ang tadri ay. Taas kag nakuan. Wala kay mga video nga tag-as. Kaya ka ng mga sumpay-sumpay nila. Ito ito buntag. Good morning mga higala. Nakakaroon na ng aling. Pwede putol nila bay. Tibok hapon. Kanang basta mga boss. 30 minutos. Kanang ang oras ang pasunod to. Pero kung monetize na ka, pwede tag 8 minutes na lang. Ay ang oras. 8 minutes. Basta kayo monetize na. Oo, tama lang. Sikat mo ba bay kay. Una na ka mo video mga Mukbang. 2 minutes na lang. Oh, kung monetize na ka. Oh. Tama. Pas-pasi ang oras mo. Kaya ang oras bay, berarti ka ng oras bay. Tama no? Pas-pasi ang oras mo. Medyo may video sa kalibo mo subscriber. Gamay na lang imo. Ang imong subscriber dali ra kayo kay sikat pang ka. Ang imong kuan niya ang oras. Pas-pasi ang oras. Oh. Oras pas-pasigid. Tama yun. Sige lang ginama ko permi sa mga mukuan. Alalay ko permi. May dudol ra kay ta kay diya talaga na kay mga pangutana sa mga bay anytime. Na kay mga pangutana. Ano yung trabaho mo ron? Security guard ko sa Davao. Oh, security guard ko sa Davao niya. Da pagkuhan ko ba? Ka tanan mo gulo ni sa YouTube. Ako nag-review, ug asa ka dapita ba? Ako pag-apply ng monetization. Pasay mo password by ay kalimot. Password pin na kay importante gina ang password ay kalimot. Nya ang address sa atong kuan nimo ay yung kalimot. Address? Oh. Dili pag apply naman nato na monetization nimo atong tirahan imong address ana. Oh. Phone. Ako mo kuha sa imo ani para makuha jud ka. Simple kulag-kulag ko sa imo sikat man ka. Mga kabaro, may kani mo kiya yung mga kabaro no. Sa karon mga kabaro no, gi-timing na ko naniud to siya kay ang iya man kong free time lunch break lang mga kabaro no kay nagtrabaho rin siya niya. Og Domingo pod
usahay mo gud ako duty pero paningkamutan ako nga dili lang karon may magkulab ni Bayrulan mga kabaro no kung dili permiti. Sa TikTok mga kabaro follow ni grabe followers ni. Hapit na 500,000 ang followers ani sa TikTok mga kabaro no. Ang views niya ani kung mag-upload niya usahay na isa 30,000, 40,000 grabe power kayo bay no. Tanya, hindi mo nag YouTube na sige adlaw yun bay upload bay adlaw yun upload. Tuos ko bay kaya naman sikat mo kadaan. Di, ang kuan ko na ko ba? Kana kung kuan ka na magkanta-kanta bitaw sa kasi gamit anak kay naman ko kuan nga god. Kang nanak ko mic o kuan. Ay, dali ra kina bay. Gamit anak nga kuan. Kuan, cellphone ra gyapon na. Cellphone na gyapon. Oo, cellphone ra gyapon na to na itira na. Ikonik ra na cellphone bay. Ah, Dali ra kina bay kaya ko na mga katawa. ayo O condenser nga na, una dali ra kina bay. Oh, condenser ya. Kung dali ra kay na, sige lang kayo mag diaram ka permi bay no kana magabi no. Dito sa katong giling ko. Oh, kanto. Oh, dito mo katulog. O kuha na to bay, sitapan na to na bay. Sitapan na to na para magsigit ya bisag da sa imong kuan. Tay mag live kasi imong TikTok. Nanay mga katawa-tawa. Lagi mo kung Oo. saan ka na no? Di dali ra kay na bay. Dali ra kay na. Balo ba? Naman ko Inon talaga. Kita na ta permi na. Dali ra kay na ato nan tirahan na. Kagagihan na kadiri. Magkanta-kanta, ano ba? PM ka sa kuha. Sabay. Mag-live ko niyang gabi bay ba. Unsa may tirada nato ani bay ato ning ayuso na itong condenser bay. Ana ra. Tirahan to na bay. Dali ra kay na bay. Sa una naga-live, live stream ko sa una oy. Katong ako na monetize tong isa na ako account ba. Itong asa Andy gid. Andi ako. Oh, yung isa. Mag pila to 3K na yung mga wag. Ha? Driver. 2,000 to? No? Pero kapoy ikaw to bay. Pating kapuyan ako kay katong bakas-bakas lagi to no. Kana ang tanaw na ko nga area nga makailan ako akong taga tong kahit ba. Subscribe mo ni. Pero sa imo dili na kinahanglan bay. Dito lang kang panaana ka dito sa iyo. Di na ako nakutan ba tong nakasdagat ba? Oh. Okay kayo to. Asa to dukit? Ah, dagat. Tong murag ng isda ka ba? Ng isda. Ay ba? oo, kanto Tagalog pa ko to bay. Oh. Sa Santa Maria to. Ah, di Santa Maria Oo, nito. Santa Maria to. Kuanto ginbite niya to. Ginbite niya to ng isda ni. Ay, bay basta permit kita mag kita lagi akong permit ang magsabay po. Primero to ko na pero sige na kagagian riya pag kanina pag urasa kay pero sa Domingo kasagaran nimo pre Domingo no. O pre nya, narap ko na sulod ko. Di- Nakalak ko nang git. Kanya kaliat Oh. mo lagi no. Pero usay mato to sa akong ante. Asa to yung mga nagakanta ka no? Oh, diyan. Dito ta magkita bay. Oh, ya regodo ka nang tabaw dok ba? Dito ta magkita. Oh, pasulod ba na? Dito ta magkita. Pwede dito. Dito ta. Oh, Kay dito ta pwede man dito. basta imong upload jud kada adlaw. Permintihan kada upload mo kada adlaw. Adlaw? Oo, kada adlaw kay sikat pagkadaan sa TikTok. Permintihan. Wala mo kaya putlong-putlo no. Puto. Magtuktuyo Dili ko ko tay. ko sa sakyanan. Sakit sa kanan. Pag mo na pwede mo na ipotong sa niya, bigyan ko ka. Pag abutan na sa CapCut ano mga kabaro, putol na ko mga kabaro no. Dagan salamat sa pagpuyo mga kabaro no. Lasi kabaro, mga kabaro. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kayo.